Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ng tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Batahan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Itago lang ko sa pangan nga GM. Hingkod ang pangitaron. Taga Kawayan, Masbate. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa lote sa akong mga apuhan, diin ang akong mama ang nagpalit niini, gikan siyang hinaguan sa daga pa siya. Aron yung isabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Unsa ma? Kanang lote nga gipuy-an lang lulog-lula, imuha day na. Ako'y nagbayad anak kani adto sa dihang nagtrabaho pa ko sa dalaga pa ko. Ako gyud nang hinaguan. Usa ka residential lot. Apan pagkapalitan ako ana, gipangana ko nilang mama ug papa ang titulo. Nga naman ma. Wa man ko ana diri pagkapalita god, nagtrabaho ko. Si lolo man nimo ang ganahan gyung palito ng lutiha, kay gusto niyang tukuran og bahay. Mauto, nagpadalan ko nilang mama ug papa og kwarta aron mabayran ang maong luti. Mao ba ma? Kasayang. Uy, nganong masayang man. Nga hangtod karon, naaman gihapon sila magpuyo si lolo ug lula nimo sa maong luti. Napahimuslan man na nila. Pero di ba, imuha man unta na? Nindot ra bang pagkapistuha o? Ganahan gani ko madto sige silang lulo? Ay, gipalit ko na para sa among mga ginikanan. Maong pagminyo na namo ni papa ninyo, wa na ko manghilabot pa ni ana. Pero mga tiguang na baya kayo silang lulog-lula ron ma. Simba ko. Kung wa na unya sila. Kinsabi mo angko na ng ilang bayog yuta. Oh, Nga, imo man yun unta ng luti. GM, Dugay naman kung hibaw na, GM. Sa pagminyo pa lang namong mama ninyo. Unya lagi pa. Tiguan naman kayo silang lulog-lula, God. Masakiton pa yun. Unsao naman lang kung simba ko ha. Mamatay silang lulog-lula. Ako, dinala ko manghilabot niya na, GM. Kay wa magkuhilabot anang nga praperte. Napundar ng mama nimo sa dalaga pa. Baong, wa ko'y labot ana. Ug usa pa, lote ramay kang mama nimo ana. Kanang bay, kang lolo og lula man na nimo. Pero, posible ba pa nga maangko na ni mama ka ng tiha kung simba ko, wa na sila si lulog-lula? Aw kana depende na silang sabot nga malagsuon. Nahibaw ba anak mga igsuon ni mama pa? Ay, baogod siguro. Pero, kana, lalisunon pa gina. Kay wa mangguna makapanga ni mama nimo ang titulo sa iya mga ginikanan. Og dili sab si mama nimo ang nagpatukod ang nagbaya. Sila man si lolo og lula nimo. Ay gano ba sa naabot man na si mong huna-huna, oy? Kay ba magyud ta nga nagluya na ba yun ang mga tiguang tungod silang katiguangon pa? Ano bang simba ko uroy ba? unsa? Unsay wa na si papa? Pa! Dulo na to sa mama nimo. Dili! Pa! Ma? Ngano? Ano mo siya nitabo? Namatay na ko no si papa! Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Namatay na gidron ang duha nako kapuhan. Kay human mamatay si lolo, nisunod na sab si lola. Kay ang ingon nila, ingon anak ko nung suod yun nga magyayon. Muapas ra ang mahabilin kung mamatay ng paris. Murag naguol man gud si lola sa pagkawa ni lolo. Og nasabot-sabutan dayon nilang mama og siya mga igsuon nga ibaliga na lang ang bay og yuta nilang lulog lula aron kini matarong og bahin. Unya, Ibaligya na lang nato ni. Kay wa naman silang mama ug papa nga nagpuyo dinhi. Ug maglisod man sa tagbahin ini. Gamay raman ning lutiha kay residential raman lang.
Igo ra nga gitukuran nilang mama ug papa nato ubay. Mao nga ibaligya ta na lang ni ha. Kaisayod mangyud mo. Nga bisa nakapangan kining mama ug papa ang titulo aning lote. Pero ako nagpalit aning lotiha para nilang mama ug papa sa dalaga pa ko. Og silang papa na lang ang nagpatukod ini ugbay. Aw, ako, okay ra kog pilang akong bahin, kay matawag ang akong bahin ini, gikan sa kantidad na lang sbay. Kay imo maning lote ng Susana. Patiuga ko ha. Isip, maguwang ninyo. Pwede ba kong buwangyo? Oh, ngaon sa man na manoy. Sayang man kayo kung ibaligyan ng bahay o giyuta nilang papa o mama. Naamang ko di sentimental ba niyo? Pwede ba nga ako lang buwangyo ninyo nga ako lay puyo ini? Ha? Ako lay palit ini. Sabuto na ako mga anak nga tabangan na mo kis pagbayad. Kay may trabaho naman ang uban ako mga anak. Uyon ba mo? Oh, kung ako'y pagbuton, kaysa maadto ni sa laing tao, o yun ra ko nga kamoy mo palit aning bayi ug yuta nilang papa ug mama manoy Greg. Namalin magiday-dayon silang Tio Greg sa bar nilang aning lulog-lula man, no? Aw, kay sila man ang gusto mo palitin eh. Bisan wapas la kabayad. Ay da, maayo man na sila og laing tao na nato, God. Dili raon niya na sila lisod sukton kay kailan naman na nato sila. Og maayo ra sab na nga napoy anday nila ang bahay nilang mamag papa. Aron dili mabakanti og dugay. Ay nangutan na raman ko. Nganong masuko man ka? Giputlan man ko sa akong tawag. Uy, batasan. Kinsa mo gitawagan, ma? Ay, Ngumurag nasuko man ka? si Manoy Greg unta ang akong gitawgan. Kay nangumusta na ko sa ilang bayad sa bahay og lote. Apan nang iyang asawa ang nakatubag. Oh, kasuko man hinuon. Di na maayo ilang gibuhat, ma? Wa sila mo bayad. Apa nagsugod na bilis lang pagtrabaho o pagrenobate sa bahay. Oh, unsa? Duha na katuig kapin, sukad silang panagsabot nga ang kinamagwangang igsuon nila ni mama ang mapalit sa bahay o yuta sa akong mga apuhan. Apan wa pa gyud sila magparamdam nga mobayad na sila. Nagpaabot na sab ang mga igsuon ni mama silang mabahin. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Ang residential lot nga gitukuran sa bahay sa akong mga apuhan, si mama ang nagpalit sa daga pa siya o nagtrabaho pa. Apan dili kang mama ang pangan sa titulo, kundili sa akong mga apuhan. Unsang katungod ni mama sa yuta? Ikaduhang pangutana. Ibaligyan na lang unta nila ang bahay o yuta sa akong mga apuhan aron matarong ubahin. Apan ang kamagwangang igsuon nilang mama ang gustong mapalit. Apan duha na katuig na lang, wa pa gyud mo bayad. Unsa man namo nga mapugo silag bayad? Ikatulong pangutana. Ang titulo sa lote, gihatag na ra ba nilang mama sa ilang maguwang na gustong mapalit niini? Makatransfer ba sila ini sa ilang pangan? O magkinahanglan pa og pirma nilang managsuon? Ikaupat o katapusang pangutana. Wari kasulatan nga sila ang mapalit sa yuta. Kaigsuon na lagi. Apan wa man sila mobayad. Og nagsigi na sila renovate sa bahay. Makahimo ba sila si mama sa pagpugong sa ongoing nga renovation og mopasaka sila sumbong? Unsa lang buhaton? Asa sila muduol aron masulbad ning ilang problema? Palihog, tabangig tambagi ko. Kini ang akong suliran, JM.
Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Ni Obra. Karong adlaw kami ni Dr. Obra ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag mga problema na may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral ug mga problema sa mga ginadiling o drugas. Di na ta magdugay-dugay ay na mo paglangay-langay ipadala dayon ng inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Hi guys, kumusta man? Kumusta man ang mga naminaw na to, no, sa Luzon, Visayas, Mindanao and even abroad. Thank you kaayo no nga for the whole 2024 wa gyud mo mubiya. Number 1 mi sa inyong kasing-kasing, number 1 gihapon mi sa kahanginan niya magpasalamat mi no sa tanan ninyong pagsubaybay, pagsuporta ug paghigugma nga gipakita sa amua. Unsa man ang ato ang makutlo na Ang pagtulunan? atong makutlo nga pagtulunan karong Yes. adlaw ato, you are never too old to set a new goal or to dream a new dream. Yes, that is very true. Age kuno is just a number. Mo magni atong giingon dok nga ang kanang unsay tawag nimo ani, mo man ni ato ang giingon nga ato ang kinabuhi padayon ra man gyud nino sa atong panikasikas unya libre man gyud ang mangandoy. Yes. Learning is lifetime. Yes. Bisan pagkuhaon pa nimong tanang kurso sa universidad, daghan pa gyapon kag dili may bawaan aning kalibutan na, aning kinabuhi no? So, Tinuod. hangtod nga mamatay ta, we keep on learning. That is correct. That is true, no? So padayon ta kasi mga i-greet na to today, Doc. Yes, akong i-greet ng akong tubangan, no? Taga Mambaling. Ha. Oh. Si Alan Joseph o si Sibyo, no? Diya sa Tuyan Naga, no? Sa Manilang apelido. Kay Libertad Negros Oriental, mga Andales, Cayetano ug Samiron family. Ug sabon ako nigkuaning mga taga Brotherhood Health Center, no? Doktora Prisa Basi, Bismindo Balubo, Cristina Morillo. Inyong mga apelido na lang kay daghan kayo mo. Diya sa Basak sa Nicolas, no? Alminye, Navarro, Acosta, Abis or Abus, Merapuentes, Leonardo, Jimenez, Pornilios, Liaguso, Ponce ug Cruz. Of course, diya sa atong Psycher Hospital, Psychiatric Hospital. Kung namoy mga kaila or members pamilya nga na psychological problem, drug-related problem, you dial 887-4232 ug naa si Mera ug si Rachel mutubag ninyo, Psycher Hospital, no? Yes. And also to Carmela Masukol Bongko sa to Kia, kang Anehelida Flores and Avelino Talisik, and also to Sally Alfante. Thank you kaayo for your greetings, and please continue to like and follow us sa amo ang Facebook account at Elaine Tantenko Bathan ug Dr. Rene Obra nga naka white blazer sa Facebook, and please continue to like and follow kini ang akong suliran official writers page ug like and follow also RMN DYHP DYHP RMN Cebu sa ato ang Facebook account. Okay? Yes, ang atong letter sender karong adlaw ata ni si JM. Hingkod ang panuigon, taga Kawayan, Masbati. Punto Yes. legal ang problema ni JM. Nakanan ba kag Masbati ato ni? Wa pag yudok, Nakanan ako. ta. Nakanan ako diha, na ako'y hearing kami ni attorney akong kauban, no? Diha mi sa Kayo ano mo Masbati, maabot mo Masbati. testified Yes, sa mga psychological or annulment psychiatric, of no? marriage due to psychological incapacity. under Article 36. Under 36 Family Code the Philippines, Correct. no? Nakaabot ko diha nindot kay ang ilang lugar attorney. By boat raman na, Dok. By boat, May by airport boat. pa dito. Trans-Asia mong gisakyan, no? Okay. So, regards nyo diha sa Masbati, ang ilang sinultihan diha na ipagkawaray-waray, na ipagka-Bicol, Bisaya po daw. Bisaya po. Depende kung asan dapit Masbati Yes. nag-face, no? So, punto legal ang problema ni JM sumasa na bati na to ganyan sa drama. Unang pangutanan niya ato ni, ang residential lot nga gitukuran sa balay sa akong mga apuhan, si mama ang nagpalit sa dalaga pa siya og nagtrabaho pa.
Apan dili kang mama ang pangalan sa titulo sa ako ang mga apuhan. Unsa may katungod ni mama sa yuta? Ang akong pangutana lang gyud pud ani para matubag nako kung unsa gyud katungod sa imong mama, labi nagniingon ka nga ang ning palit ana, no? Nga nagpalit sa dalaga pa siya, no? Is ang imuhang mama. Now nganong wala man na ang kanang pag-ingon kag nagpalit, meaning gipalit sa imong mama pero gipangan niya sa iyahang mamagpapa. Aha. No, so and naabay lain nga dokumento nga gipirmahan ng imuhang apuhan na pagpamatuod nga sa panganra ni ang ilahang pagpanag-iya sa yuta pero ang ning palit ug ang tinuod nga tag-iya ani is ang imong mama. Kay kung wa nay dokumento nga magpamatuod no nga ang pagpalit ana nga kwartang gigamit is ang sa imong mama, gipantituluhan lang na ngadto mahug mo gunag kanin ana nga document unta kanang gitawag natog deed of trust nga giintrigo lang nato sa ilaha pero ang katungod naa gyud untas imong mama. Now kung wa so ang atuang mahimong basihan og sundon is ang pangan sa titulo. Kung kinsay na ay, kung wag kita laing proof ha, so ang atong basihan ang dokumento. So ang dokumento, which is ang maoy proof of ownership nga ang nakapangan sa titulo inyong apuhan, mahog nga imong apuhan ang tag-iya sa yuta. Mo'y ilahon sa balaod. Kay wa man tay laing dokumento nga makapakita nga mo kontradik sa kamatuoran, no nga sila mo'y tag-iya sa yuta. Kay ang like I said, ang basihan, ang papel man. Now, unsay katungod sa imong mama, kung moona no nga papel ra ang i-recognize gyud no is ang inyuhang apuhan isip lawful nga owner kay wa man tay lain like I said document, then ang iyang katungod is that of an heir. Sumusunod siya nga kung mawa na ang apuhan, namatay na, mo bahin ra siya sa katong maong balay og yuta. Ha? Alright. Motoy tubag ni Atty. Eileen, no? JM, Yes. no? Ikaduhang pangutana, ibaligyan na lang unta nila ang balay og yuta sa akong mga apuhan aron matarong og bahin. Apan ang kamagwangang igsuon nilang mama ang gustong mupalit. Apan duha ka tuig wala pagyud mo bayad. Unsaon nga mapugo siya bayad? Ibaligya na lang na ninyo og lain o wa pa siya mo bayad. Bitaw. Di man mo makakwartaan ng magpaabot mo gwa. Hangyoon po rin maayo, kaya anak po siya. Hangyoon pa nagmaya, magsakit pa imong mama, kay imong bayakang mama mo inimpalitan niya, kuman, namahin na lang siya, nga iyahata baya na. Ang kanang maong yuta, ibaligya na lang na ninyo glain. Now, ing na ditog nanay bayar, awa magkapuliki na siya og kanang bayad anang yuta para maiya, kung gustuhon gud niya nga iyahon na, ing na dito nga, mo ni palit sa amo ang buyer. So, gukda ang presyo. Kaya nga no, ibaligya man ninyo sa inyuhang tiyo. Nya, mao ni ang iyahang offer price kung naay higher price nga mo palit. Alkansi mo. Mag-expect na nga ba niyong ginig maayo, no? Ang kapital ni Uncle ni mo ani, ang iyang pagkaanak rin sa imong apuhan. Correct. Katulong pangutana, ang titulo sa lote gihatag na ra ba nilang mama sa ilang maguwang gustong mo palit niya ini. Makatransfer ba sila ini sa ilang pangalan o magkinahanglan pa og pirma nilang managsuon? Kinahanglan gyud og pirma kay apil man mo nga manag-iya anang yuta dili na basta-basta, and you can even demand no for the title back og di man gani niya paliton kay para ibaligya na lang ninyo og lain. You being the co-owners na of the property, co-heirs no, lagtagasunod man mo no, dili man na nila basta-basta mabaligya labi na kung wala pa ninyo na naklaro og binahinay pinaagi sa extrajudicial partition. Bisan pag nakapirma iyang apuhan na to ni? Oo, bisan pag nakapirma na nakapirma ang iyahang apuhan actually. Pero kung mayong kag ni pirma, gagibaligya na niya dito sa iyahang maguwang, aka na lahi na nga story. Kay naana may transfer. No, ang pag-dispute na lang ana nga wa pa nabayran. Maglisom sa proof ang iyang mama nga siya nagbayad. Wala sa proof, no? Wala po'y proof. Unless mo sign lagi ang apuhan nga kanang gitawag na deed of trust. Nga gihold ra na nila ang kaning property in trust for the mother. Nga mo'y nipalit tinuod sa yuta. Okay, ikaw pa to katapos ang pangutana. Wala ray kasulatan mo nino nga sila ang mupalit sa yuta kay igsuon ra lagi. Apan wala man sila mubayad.
og magsige na lang og renovate sa balay. Na? Makahimo ba sila si mama og pagpugong sa ongoing nga renovation og mupasaka sila og sumbong? Unsay ilang buhaton? Asa man sila moduol aron masulbad ning ilang problema? Pagstorya na lang ka sa gyud mo hisgot og storyag tarong unya kung dili kay pamilya raman mo aw magpatabang na lang siguro tag mediate sa barangay no para mahusay mo unya mabutang na mataga na sa bato no magpirma mo kasulatan kung kanus agyud mo niya bayran anang iyahang pagpalit sa yuta kay di man pud pwede nga matanggong ang inyuhang interest anang yuta tungod lang sa usa ka tawo nga apil man unta mo nga nag-iya anang yuta ug dili gani gyud masulbad dito sa barangay mangay nang tag certificate to file action muduol na lang tag abogado pagkuha na lang certified true copy atong papel or dokumento kay total wa man gyud mo gipirmahan nga siyay mo palit na agyud mo equal right ug katungod anang balaya as a co-heir. Ha? Alright. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Og ginisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa to ang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide tatak RMN. Daghang salamat og maayong adlaw.